Mayong buntag sa tanan, welcome gihapon sa atong daily devotional kini gihapon si Pastor John Incarges. Atong i-greet atong makigsunan diha sa Middle East atong mga OFWs diha nga kanunay nagapaminaw. Mayong gabi ug mayong buntag ninyo dihang tanan no, and bisan sa mga kaigsunan nato sa Asia ug sa ubang parts sa kalibutan nga diha na namuyo og nahimo na tumahigala sa paglaom. Daghang salamat ang Ginoo mag-auban nyo diha kanunay sa inyong kahimtang. Inibuntaga ang atong verse anita sa Philippians chapter 4 verse 7. And the peace of God which surpasses all understanding will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Inibuntaga atong tun-an ang atong spiritual heart. Ang atong spiritual heart mo ni pinaka-center sa atong life actually. Every time mo mention ang Bible og heart, kasagaran nag-refer ni sa atong kinabuhi. Atong heart mo ni center sa ato ang commitment. Mo bitaw na ako mag-flag ceremony atong right hand na sa atong heart. It means sincere ta sa atong gikanta, sincere ta sa atong mga pakigsaad. And atong heart pod nag-refer po ni usahay sa atong emotion. Og mo bitaw na usahay kung emotional kay ta. Atong heart ang ingon dito nga ingon si David one time nga nasubo og may akong heart no. Naguba ang akong kasing-kasing. It means emotional siya no? Atong heart po nag-refer po ni sa atong commitment. Mabitaw na ingon si Christ, ingon ang Ginoo, I mean sa Proverbs, trust in the Lord with all your heart. It means with all your commitment, with all your loyalty no? So atong heart mo pinaka-center sa atong life actually. And tungod kay mo ni pinaka-importante nga part sa atong life kini atong spiritual heart, mo ni pinaka-target pod ni Satan. So ampingan nato nig maayo. Ang pag-amping nini dapat kabalutaon sa mga atake din ni Satan ani. Unsa siya nag-atake sa atong spiritual heart? Una, ampingan nato ang ato ang thoughts kini atong mind. Ang mind nato mo ni gate sa atong heart. Tanan natong ginabutang sa atong kasing-kasing niagi na tanan sa atong una-una. Muna nga ginahimo ni Satan, ginatirahan tanyag mga negative thoughts, mga negative nga mga plano, huna-huna aron nga mapulyot ni atong mind and then atong heart, atong ibutang sa atong kasing mga negative na pud nga mga butang. Say tagaan tanyag nga negative nga opinion sa atong kaugalingon, sa atong mind na wala kay ayo, dili ka talented, dili ka magamit sa buluhaton sa Ginoo. Dili ka para sa uban ngin ani so negative ng tan-aw sa kaugalingon. So ang mabutang nimo na si mong heart is mag self pity ka or ma-depress na dayon ka, and then mausab din yung pagtan-aw sa Ginoo, murag unfair man ka Lord, di ba? So ang pingan nato atong mind mo na ingon bitaw ni Paul sa Romans 12 chapter 2 nga be renewed by the renewing of your mind. Ang atong mind ang pingan nato ni kay mo ni ginahunghungan ni Satan no, mga negative nga attack sa atong Christian life din niya ginapaagi. So ang pingi dapat positive nga mga thoughts atong gina-entertain, dili mga butang nga makapanegative nun sa atong pagtan-aw sa atong kaugalingon. Number 2, kining witchcraft. Abi nimo ang witchcraft isa ni ka buluhaton sa nga related siya sa mga demonic nga mga activities like kaning barang, mananagna, mga mga spiritista o kanang mga nagagamit mga hurim-hurim ito, mga yam-yam, mga witchcraft na silang activity. Ayog duol ana gani ingon ang Ginoo sa Leviticus 19:31, give no regard to mediums and familiar spirits, do not seek after them to be defiled by them, I am the Lord your God. Ingon ginang Ginoo sa Old Testament ay mo consult ani nila. Kung kamo naglibog, basag Bible, pangay counseling sa ka spiritual leader, o ikaw nasakit, adi pagampo, o ingon sa James patawag mga elder sa church pagpaampo no. So no need ka mo rely ani nila. And you know what, mo ni sila pultahan sa mga negative, sa mga evil spirits or sa evil spiritual world ba, pultahan ni sila. And ayaw duol ani don't delikado basin ma-open noon imong life ngadto sa mga di mao nga influence sa mga spirits
occult practice pod isa po na siya kanang practice sa mga kulto, kanang mga naga-offer og mga food or anything ngadto sa ilang mga gods or goddesses, mga spirit, mga taon sila nakik-communicate sa mga spiritista, mga kulto, binuhatan sa kulto ba. So delikado, mas hadlok ni siya. Ayaw ihungit imong kaulingon sa ba sa kaaway ngunit siyang mga kulto nga mga practices. And isa supposedly kaya nato kining kita lang isa, gusto ba nato usahay kita lang isay mo sulbad sa mga problema, kita lang ang mag-ampo sa atong kaugalingon. Abin mo ang Christian life gi-design biya ta nga makakitag mga higala, Christian friends, maka-pray nato, maka-advise nato, maminaw sa atong problema, no. So dili nimo kaya i-survive ang Christian life, ang mga challenges kung suluhon nimo ang imong mga problema. Nagkinahanglan jud kag kauban sa pag-alagad nimo sa Ginoo. And isa po sa itong bantayan ang pagpaminaw mga preachers. You know what? Dili tanang maayo manulti, dili tanang nigamit sa Bible verses. Iya na pud sa Ginoo. Dapat i-check pud nato unsa di iyang background. So kung naman tay pilion nga mga preachers nga sige mag-follow nako ani niya, i-check nimo iyang background, no, sa iyang belief about God, o sa iyang belief about salvation, o sa iyang belief about ani, no. At least nga naakay assurance ba, naakay idea nga imong gina-follow nga mga preachers di ay dili pod magpalayo nimo sa Ginoo, no. Isa na siya sa kadaghang mga preachers karon sa social media, sa YouTube, daghan kayo, no, niya, and mostly pinagdala sa pulong sa Ginoo. So i-search na tong maayo gyud, i-check nimo maayo kay food biya na sa tong soul ang atong ginapaminaw, no. Maminaw tag mga preachers or influential nga mga preachers. So i-check nato, double check. Abi na isa kanindot kay nga weapon gihatag dinhi ang Ginoo nato sa James 4:7, ingon dinhi si James, no. Therefore, submit to God, resist the devil, and he will flee from you. Now, once atakihon na kita sa kaaway, no, gina-take advantage na itong mga weaknesses, labi na natin problema, diha ta ginatirag may sa kaaway. Ingon din ni si James, submit to God. Dapat mo surrender sa kas Ginoo. Naagi full submission. Lord, ikaw na bahala ani. Lord, please tabangi ko. Ingon din siya. Then, resist the devil. Sukli ang kaaway, gud. Ay lang siya pugni, imo gid siyang suklan, imo siyang i-rebuke gamit ang pangalan ni Jesus. Imo siyang suklan, and then diha siya muhawa. Diha sa mudagan palayo nimo. Ang pingi imong kasing-kasing diha ka nagahimo og mga desisyon sa pagpangalagad sa Ginoo. Diha ka nagahimo og desisyon sa imong spiritual life, sa imong future, sa imong family, relationships, sa imong career, sa imong kinabuhi, no. Ang pingi nagmayo kay once ma-influence na sa kaaway, ang imong tibuok kinabuhi pod ang madamage og madamay. So himog desisyon karon. Duol sa Ginoo, hinulsuli ang mga sala, and then Lord, gusto na ko balik nimo, gusto ko Ginoo nga mainline akong kinabuhi diha sa pagpangalagad nimo. Gusto na ko, Lord, malimpyog balik akong kasing-kasing mainline ni Lord sa imong kabubuton og mopitiknik balik para sa imong kahimayaan. Ang Ginoo magapanalangin nimo, magampo ta. Dalaygo namahan sa langit. Salamat, Lord, sa imong reminder nining buntaga. Salamat, Ginoo, nga nagapahinumdum ka nga kami, Lord, dapat i-check na mo ang status sa mong spiritual heart. Kung heartbeat pa ba ni Lord diha nimo, ikaw pa ba, Lord, ang gipitik o gisubay ni Lord, and i-check, Lord, ang mong heart kung na may dili maayo, Ginoo, karon na namo limpyuhi mi pasaylo mis mga sala og tagay mi, Ginoo, bag-ong direksyon, bag-o nga meaning, bag-o nga plan, bag-o nga dreams, Lord, nga among panganduyon o Ginoo, himo aming excited, Lord, sa plano nimo sa among kinabuhi. Salamat nining buntaga, amahan, sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.